Mag-uhay man para kay Malvern na Bernie Bitok-Bitok Esparcia ang kalibutan sa politika. Apan, di ba matudan sa neophyte councilor sa Cagayan de Oro nga duna siya'y katakos sa pagserbisyo sa publiko, pinaagi sa iyang ginadalit nga dedikasyon o sinseridad sa tanan niyang gimbuhaton. Nakasulod siya sa konseho nga walay komitiba, bisan gani sa membership na lang. Hinoon human sa usa ka tuig, nahimo na siyang miyembro sa 8 ka committee. Lakip dinhi ang Public Works ug Public Utilities and Transportation. Napili sab siya karon nga mangulo sa Climate Change Committee, kansang tahas mamisuan ang epekto sa kalit nga pagbag-o sa panahon. Aron masiguro nga wala siya'y mamiss, present siya sa tanang hearing. O kanunay nga paningkamot nga makamugna og mga mahinungdanong ordinansa para mapangandaman og matubag gilayon ang epekto sa climate change. Sukad sa unang adlaw sa iyang paglingkod sa katungdanan, 11 na ka-proposed ordinance o balaod nun ang iyang giduso og 18 ka mga resolusyon ang iyahang napanday. Aktibo siyang gapakigtambayayong sa lain-laing ahensya sa gobyerno, kay nagtuo siya nga ang kalambuan sa syudad nanginahanglan og pagtinabangay. Pag-abot sa mga isyu nga masangat sa hawanan sa konseho, gisiguro ni Esparcia nga siya ang tingog sa katawhan sa ilang mga sentimento ug mga yangongo. Gawas sa iyang mga legislative function, daghan sab ang iyang naduulan nga kasaligang partners aron mas mapalapad pa ang pagtabang sa katawhan, labi na nilang mga labang ng ginahanglan. Usa na ni ana ang programa sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga Assistance Individuals in Crisis Situation kun AICS. Ngagikan sa alokasyon ni Senator Bongo kung asa nakabinipisyo sa kapin 200,000 pesos na pondo ang usa ka gatos ka mga individual. Nahimo sang instrumento si Esparcia aron mapaabot sa mga benepisyaryo ang programa sa Department of Labor and Employment kun DOLE nga tulong panghanapbuhay sa ating displaced workers kun tupad. Sa kapin 700,000 pesos nga budget gikan sa alokasyon sa Sagip Party List, natabangan niini ang dulan 200 ka mga benepisyaryo sa syudad. Gikan sab sa alokasyon ni Congressman Rufus Rodriguez ang dulan 600,000 pesos nga Government Internship Program kun GIP. Nagbalampusan sab ang programa ni Kagawad Esparcia kauban si Bukidnon 1st District Congressman Joman Alba nga tabo-tabay sa pueblo. Dinhi, direktang mapaligya sa mga mag-uuma sa Bukidnon o Cagayan de Oro ang ilahang mga abot o produkto sa display booths sa uptown area. Gipaligon sab ni Esparcia ang partnership sa mga pribadong kumpanya sama sa EO Cares, kung asa daghang Cagayanon ang nakapahimulos sa livelihood program sama sa pag-alot, pagluto o pagpamintal og balay. Nahimong partner sab niya ang Fighter Wine Rum aron makaapod-apod og wine sa matag parisan sa Kasalan ng Bayan program ni Mayor Clarix Uy. Daghan na sab ang natabangan ini sa medical assistance kauban ang Heartmasters. Ug daghan ang nahatagan og wheelchair ug mga tambal kauban ang support zebra. Walay giilang nga weekend ang pagpanilbisyo ni Esparcia sa mga Cagayanon. Kay samtang kaya niya, tinatambungan o ginasuportahan niya ang medical mission ni Vice Mayor Bebot o Congressman Rufus Rodriguez libot sa mga barangay sa syudad. Tungod gikan man siya sa entertainment industry, dool ang ilahang kasing-kasing sa pagsuporta sa mga local talents. Ning bag-o lang, gipanguluhan niya kauban ang City Tourism ang usa ka programa nga gahatag og pasidungog sa mga local talents sa Cagayan de Oro.
Sa unang tuig niya isip konsehal, gipakita ni Esparsya ang iyahang dakong gugma sa mga Koreanon. Gikan sa mga pakatawa nga naghatag kalingawan, ang iyahang pagpanerbisyo na sabkaron sa konseho ang gahatag paglaom sa katawan. Saad niya, walay paglubad nga pagpangalagad. Kay nagatuo si Kagawad Esparsya, ang katawhan ang una sa tanan. Pitok, pitok. Ang bagong tiyo. Esparsya, pitok, pitok.